Mga kasama, ang pulong sa Ginoo diha sa Psalms chapter 121 verses 1 to 2. Ingon ang pulong sa Ginoo, I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and the earth. Mga kasama, it's a reminder kanatong tanan this Lenten season kasama nga maybe naa ka sa sitwasyon nga nanginahanglan ka og tabang sa Ginoo, rescue sa Ginoo sa different aspects sa imong kinabuhi, just like sa financial, daghang kag mga maybe utang, daghang kag ginaapas, daghang mga dues and everything mga kasama, maybe sa physical, if you're suffering from physical pain, nagbalatian man ka sa inyo imong gibati karon sa panglawas, maybe that's mental, you are experiencing anxiety, you are experiencing depression o guman pa mga butang nga nakaapekto sa imuhang mental health kasama ug labi na gyud no sa spiritual aspect nga murag ni layo ang imuhang relasyon sa Ginoo, di naka wala kay kadasig nga mosimba, wala kay kadasig nga magampo sa Ginoo, but it's a reminder nga ang Ginoo gyud nagahatag sa kanato og kining assurance nga rescue kanato in times of these difficulties and these crises atong kinabuhi kasama. And it is indeed a reminder nga ang Ginoo naara gyud na, kung baga ang Ginoo naapirmi, di siya mawala, kita ang mulayo sa Ginoo pero ang Ginoo steady lang siya. It's our choice no to nga mo duol sa Ginoo because God is sovereign and He knows our heart kung unsa atong ginabati kasama, even if wala nato gani kung wala man nato gi-utter sa iya no ang kini mga prayers, but He knows our heart. And please know that there is God who is listening sa ato mga kasakit sa kinabuhi kasama. It's a reminder for us to be closer sa Ginoo and to deepen our relationship pinaagi sa pagpangaliya, pagpangalagad sa Ginoo. It's not yet over, and naapag yung panahon hangtod na kinabuhi, there is really a chance and a hope adunay paglaom kasama sa Ginoo. Have a meaningful week ahead. God bless and shalom. Ako si Radyo Man Kirby Manzon, Tatak RMN.